Kini akong tambal dis the best kini og di siya maayo ani Ronaldo kini siya tawag. Ano ko ay namog sa basa pa umura niya og panambal. Wala na magkiro. Panambal des ko. Ano eh? Galit. Managit. Dao di grabe wala na gyud panambal da. Buhak ng tambal ito grabe di tambal ito. Buhak tambal ito. Tambal. Tambal. Ini tambal ni kahilat. Buhat tambal. Tambal ni kahilat. Muta klaro kay tambal di sa iblog. Napagod. Tambal sa mat. Ay! Tambal sa mat. Tambal sa mat. Klaro kay tambal sa mat. Kini. Okay na kini kung tambal sa mat. Okay na kini. Ayaw ani kung tambal sa mat. Katong tae sa iro nga portiging kaginga. Ako pag ito itambal na, di sila maayo ato. Ako katong tae sa iro kaginga, ako katong itambal. Wala, kani mo ni tayo siro kaging yo. Kaging nga siro. Sang utong baagi. Aga, kuno pinagdahon. Di gyapon sa maayoan atong matangan. Kuan. Ini ko tayo siro. Tayo siro. Ada hari ko nung butang kay pwede kita sa tao. Kung inugkuhan ako. Ano ko butang? Lambay. Hindi magpatambal ako. Ako din sila. Kain sila. Baho mo na. Imaho mo sila na. Kung ko paabot, nabay magpatambal. Ay, ginabi ah. Pero ako, pure kong nambal. Ay, perting. Sus, perting yung hawaan lagi sa kong mga yutaan rin. Grabe, kuwas mo ng basa. Ako anita na nila, pre, kanang kuan, kabantay ka ng balay dako kay pre. Oh. Uy, anan ranas among iro. Ay! Grabe, naging kuan. Among payag, katutuam. Kuan, gagmay naman. Pre, mauno sige swimming pool pre. Ako pa man human pre. Swimming pool niya din, pre. Oh, swimming pool pre, gamay pre. Grabe. Ako pre, kuan man pre. Dato ba? Dapat kuan to, bar ba? Hotel. Buangan ha? Pre, ako. Hotel duta ka? Nindot ni kay ning nagagid sunod mga sunod tuig mahuman na tanan. Oh, Ako ang mga kalubian, pati nang daghan nagbunga kay kuan ni. Inatiman man sa akong mga tao pre ba? duta de dire na pinta ba? Anindot kayo eh. Kunti yung pero ako ulit tao magyud ko kasuway anang minyo. Pero pag minyo ko, di may ko mili pre. Pero kana lang sang maestra sa. Okay ra na pre kay. Kuan ba pre, pangandoy na sa akong mami ba? Mami na ko ba? Apil na sa plano. Apil na sa mong plano. Kinsay ang menyoan. Bahalag maestra basta gwapa. Mao ay makakuha na ning ako ang mga kayutaan re. Kanang ito ayag sa iro diha. Asa. Ato na pre kay murag di ta mahuman na pre. Oh, pre. Blackout na pre kay. Ako mga sagingan. Sugo pa ba kung mama pangangoy ra ba pre? Mao na. Kung guardhouse pre ah. Okay. Guardhouse na ako pre. Tinda ko pre. Nagmayar na pre. Pangangoy ra pre. Ayaw niya na pangawi ato
sa dito. Dungan ra sa tag pangahon nyo kay pangahoy man sa may padong sa. Mama, ano? Takong kabaw. Uy, kabo. No, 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 no. Ay, saan ko na? Nang... Yun. Ito ko kita. Ah. Iro! Iro! May anak gamay, Iro! Ay! Wala mo pala. Kuya di lagi masuko. Suko mama ni kay. Ya si daddy deh, daddy. Di lagi tu suko mama na ko tamo. Kendo suko daddy ne. Ano makalutan ni kilong baboy. Abisan mo. Bisa ka baka ni ako to. Ko ah. Kita ni suko. Mamo lagi. Kita na sa kumpok ko. Ata. Dini ara ko kawayon yo. Ata oy. Asam tanong bro. Oh, manguan taro pre ato ta manglaag tayo naghuman anay kay sige dato. Si mami di na to mo suko basta kon. Lah, pre. Oh no. Lah. Di matay pre. Ay lagi na pre. Oh, pre. Tuon. Pre, di pre. Lah. Aya sa pre. Sabi. Lah, Wala kong kuan be. Sisa. wa lagi pre. Ano ni ginawa pre? Sa akong tani pre. Ato na doon hospital. Ayo pre. Nama. 50-50 nam kanina pe. Asa man tayo nagkuan? Ah, nakoy kaila pre. Man ni pre. Nakoy kaila. Asa ngalan og burnok. Mabuhi ka ni pre. Mabuhi lagi ni basta namin kaila nga burnok. Manambala ito. Expert ito. Ato soyan pre. Tara tara. Sabi. Kupti dia kamot dito ka kamot. Basta mi. Taglubot ni. Sus, uya ni oy. Ah, oy. Kabot pa kani dito? Yo! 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 Hey! Hey! Yo! Noy! Tabang noy! May kurno! Sora! Tabang noy! Ayaw mo kita magbayo. Ang puntan to dito mo. Pangay magbayo na ko. Ay, tuloy noy. Noy. Wala pabuhi pa nila. Buhit mo. Noy. Oy! Abi noy. Abi libi. Oh. Ami. Saan na pasintin niyo? Tara, ano mo sa Ano musda noy? Butang na. wala na siyang malay no eh. Ha? Basta mo sa wala na siyang malay. Amat, ano na siya? Kuya pan, guro siya. Sige, high blood na. Arin, ako tambal na high blood. Yung tambal na rin. Ang kinitangat, tambal is high blood. Unsa man noy? High blood. Basig high blood eh. Kana noy? Kung ano siya, kana alcohol. Alcohol? Bawas. Kining tambal ako sa high blood. Huwag di siya maayo, hindi. Alam, matay siya glad. Huwag di siya naayo. Tapos bang pagikulit. Ako yung tambal eh. Kani. Pit na noy. Kani. Kini. Huwag pagin siya naayo. Kini, tambal ni sa samad. Kini, tambal ni sa samad. Basig na, kuha ni siya. Basig, yung tiyan ba, yung tinayanan, likit as laong. Ako yung tambalan. Ngano ka isa siya? Akinit. Alcohol nga yelo. Ako ni tambal niya. Dinig ko sa gunay. Huwag di ka po sa mayo, nagya po kayo diskarte, ane. No, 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 no. Kining tawhan na nga di sa mga mata. Halap dahil tudan tayo Remus. Maayo ka na noy? Maayo ni, alam mo saba. Kay mapurkwa na kong sikuan. Kining tawhan na di siya maayo. Hala, largo si mong panaw. Good. Lagi po noy. Lagi po na, idabis na nga. Di guro kakaayo na eh. Kaayo ko na do. Ya. Buta. No wala magyapon. Ako ni kuha na rin kong tambal. Sige, kuya gamay na rin. Kining tambal. Dapis kini. Katong sa man noy. Ano sa nanoy? Ya. Tanaw lang mo. Ay na magsaba para maayo gini siya. Kini. Tugdan tango Remus. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Mayra ka matay. Kini akong tambal dis the best kini og di siya maayo ni largo gini siya paway. Waalaikumsalam. Kini akong tambal og di maayo largo sa pahuway. Pahuway yung taon dong. Oh, kaayo yung taon dong. Mayra ka matay. Pahuway. Hoy! Oh, ayaw lagi. Ayaw na wa. Ayaw lagi. Galing ya? Ayaw. Ayaw. Unsan mo? Okay na ka dong. Okay na ka dong. Okay na, Noy. Lakaw ko no. Plakwa. Di ba matumba? Di ba tumba? Ayaw lagi. Grabe kung nambal ko eh. Sana. Hoy, kuwang basta Balik ka sana kay. Balik. Ayaw na. Ayun, sana. Ayaw na. Pangka man. Ano sa pili mo? Kung sa may pili mo nga tambalanti ka. Okay na, Noy. Ha? Bisiglaan pa mong lawas. Okay na yan. Ha? Ato tambalan usap. Ama na. Di. Kanit tambalan ko daw. Tayo ni Siro nga kakin. Bonin ayaw ka. Tambalan to usap daw. Ayaw, Noy. Tambalan to usap. Hindi na maayoy mo, Noy. Di ayaw na. Kitambal na siya. Tawan. Uli ang di ka. Bawas tayo. Ayaw na ka. Ayaw na ka. Ayaw na. Basig ka na. Ayaw Ama na. na, lagi. Ako pa na. Mana. Para mo ayaw ka tara tilay. Tilay. Ayaw na gina. Ya, muat na minay. Dali tayo. Di mo kagikan do. Bayan ay. Asa may kagikan daw? Di Di mo kagikan de. Ito ah. na Sugo ko kong mama. usa may sugo din mama nimo. Wa lagi may kwarta. Ay ya. Na usa may kuan mo. Tawag. Kabo ang guro to. Kabaw. Nya dong. Nakuyapan ka? Oh. Tungod sa imong Ngayon, may iro ang... kabaw? Iya, tingin. Mau to na kuyapan ka. Na. Wa lakaw lang mo dong kay ayon na siya. Sige, nya biyaan na mo na. Ha? Ya, di dadan nyo, gasa na sa dapita. Ah, sige na. Di ako yung na niya dong, basta kuya para sa kag-usap. Salamat kay nay. Sige dong. Sige dong. Doon niyo kay. Ano? May bayad, Noy. Ah, wala ra. Salamat kay nay. Oh, sige. Sige. May ginayos kong taing tambal kasi ayaw dito kung panambal. Grabe tayo siya.